Unsay kapuslanan nga maangkon mo ang pahandiog kahom sa tibuok kalibutan, apan huwag tang usab kanimo ang imong kalag. Ang Sibianan Diwaylay, tingog sa mga mamumuo, muduyog sa katilimbang Kristiyanos sa pagpalaan sa mga adlaw sa Semana Santa. Ang Diwaylay 909 kHz sa dial sa inyong radyo, nagsibya sa Pier 1, Dakbayan sa Sugbo. Sakop sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas.